Hello guys, good morning, good morning. Ang ako karong buhaton guys, mag-video ko kay maghimo mi og mag-utan mig langka. Ngayon na anak siya guys. Isud na namo guys, o kana ayo guys sa tukan. Among ginataan. Yun lang, usa lang na siya kabuok guys, kay suwa lang namo. Suwa lang namo guys pamahaw. Kumot-kumuton ang lubi. Naamot lang, hunaw ba kanin? Suwa lang man. Suwa lang gani kuno guys, way hunaw-hunaw. Balik ya gani kuno guys, mas labaw pa kuno. Para lamian ni siya. Lamas. Luya. Kana siya guys, kada mo Picture na diri. Ayaw pagsakay. Hello guys, diri na lang takot og guys sa among YouTube channel. Sunod na ni namo guys diri guys sa kusina. Guys. Sunara na nako guys sa utan. How na rin. Guys, dinhin na lang ko ito akong YouTube channel. Oh, please subscribe guys sa ako ang channel guys. Please share and subscribe, comment. Bye bye guys. Thank you and salamat.